Karo ka mo baak, baka si ka, angot tagbubuot. Tatta Andres, majak mabuutin. Tama asawa kay kasinsinibakit mo. Masawa. May sigurado ka nga mayatan na kay kasinsinibagit ka. Uy na Andres, tumaraki ka din nagahit ak eh. Pakamamot nga, tumaraki ka daw ang barbas mo. Manang, Pay aratoy ka bintang. birbirikok ni Apong Manang, badiso na napanitoy. Aratoy ading, sumampat di kalman, apay nga birbiro ka. Kat lumalis gamin di balayon, nagapad na gamin di bagot na. Apay na nagapan dadeng. Kat ni bagot na gamin Manang, sumrumot no ka. Anong sumro ading? Kusumruti, karingking na Manang. Yan, maala na peteg kasjay. So paya Manang, adino ni Apong tata. Arjeson na likod, agin indayon. Ana, nangangkan? Badi pay karot Manang. Sige, ingka mga anon, tadapay mo nabati dyan nga basit nga si daon. Nyamit din, ang pay maaramin. Andres, mapanta dyan balay dapong mo. Ako mo di balay day palang nga lakay baak, tara di mo balay, nagbakasyon manon. Ayun Andres, sakto-sakto. Ano nga sakto-sakto ba? Awan ni Jay Adi lakay, di awang kadwa na di balasang di balay da. Katada mo di ni Bingkol, kana di kabit na naapong ko. Ayos lang nga dyan Andres, may met na wan na di lakay, awan sa gabal. Sa bagay, gusto yung bagang baak. Ana, mapanta sirpatin Andres. Kuto na baak, ana, kaya't mo tatan. Win ko man Andres, ta kahit ko makita di bagbagam nga napintas nga balasang. Sige, nantagaro doon. Kastitan na, hindi pa nagdigaws. Kasta mo Andres, isumo lati angot mo, ray agdigos ka. Karo ka mo baak, baka si ka, angot tagbubuot. Tatta Andres, majak mabuutin. Tama asawa kay kasinsinibakit mo. Masawa. Apay sigurado ka nga mayatan na kay kasinsinibagit ka. Uy na Andres, tumaraki ka din nagahit ak eh. Pakamamot nga, tumaraki ka daw ang barbas mo. Agi di masabasabat ko nga balasang hindi kalman. Dapay nga ron pagidakid-day da. Nagpiksa mo iti hanginan, apaw. Uri nagpudot. Hinta man langin, nagadupay lati sa Sikat isa ko nga sa audita. Tida ka man langan na. Ni, papanamon Andres. Umututa, babe. Apay, sumurot ka. Apay nga umadayo ka pa ay. Kababayin mo't kanya mabaak. Baka maangkot mo di special nga utot ko. Special. Punay ata nga utot mo Andres. Kuto na, nanganag kami tatay iti special nga halo-halo. Po, nagimasin. Dinak pa inig ka Andres. May isa lang mo tayo di baak. Saka nagudwa kami lang ni bagot ko. Imot ka lang ko na ma. Kasta agayam, nudakang kanim, di ka pa agaways. Sige, nasa marunong nga gumata nga, klakamang ka. Tawon di may bagbagamong. Kasta nung sikat umutang kay kang kadagos, awon pa'y mangig mo nga sao. O mamanggukuan niya mga saaw. Samantalang nagadupay paranin mo kanyak ba, basta makautang lang kanyam. Alangan mga ikang kalatan, nangalam swertem ngay. Kutswerte ako magkanyam ha, tapos ikati naging kumpare. Sus! Madiatan, parparik na ka man eh, damang kasapula mo na ya. Basi lang mo baak, baka mabalay. Ana, umutang ka man eh, awon pa'y kwarta ka Andres. Awan ko naman na, may nag-imot ka. Siyak pa'y ti imot tata. Katun mo, namadi ka nga na-imout, pabulutan na mga road. Awon nga ti kwarta ka Andres, maulit ka. Imot ka lang ha. Imot! Imot! Imot ka! Ato na eh, tagtal na kan. Napay, anan nyo man ti kwartan? Pagkatang ko lang ako mati-washing-washing. Washing. Washing machine ko na ma. Apay na naman di washing machine. Mabambanuwa kami ngaglaba baak, kahit kung mabawasan ng gadyo di balay. Diba, kinayat mo ajay? Tain bagam nga gragragsak ka, kita nga raramidaym. Dati adi abaak, siyempre mabanuga mga gulgul, agpakpak, tapos agsalsalapay kapay, siyempre nasakit mo ti bagbagi ka. Ana, marik nam tatan. Parparigatim to mga minata bagbagay mo.
Kut ko nadagarod, no napigsa ka pa'y, aramidom amin na may nulumakay ka, awa na madi marami ti kastan. Kit iso So ti amom, manong orti kailangan. Duray 14,000 ako mabaa. Esos! Makapakapsot ka mo nga umutang. Nagdakil mata nga bulbulodin mo ng Andres. Nagina mo lang na yata nga washing machine. Ay, ada ko ma-aircon na di washing machine baak. Gatangag. Tawang jak maglengket nga, bambantayak Gusti sabam, anati kaya mo, sa kalaglingit, numang ka. Kuuna baak. Ana, pabulutan ako na. Yun. Yan. Ato na Kanong bayadan na to? 8, 9, 10, 11, 13, 14. Ato na Kanong bayadan? Kuno mapirdin to adi gatang ang washing machine na baak. O gusti sabam, Andres. Iti mo natatan. Joke lang baak. Madi ka lang malukon. Na makapitak. Tudkadaos kanyam. Sigurado yung lang, Andres. Tada panggamita ka ta. Paggamitan ba ating kwarta? Awang ka dyan, Andres. Madam nga kailangan nga maamuan. Kasta gaya ma. Tita ka man lang nun. Madi ka nga gayuman. Ni, si kapay tagpasugnot. Si kalangarti pinabuluda ko. Kung madi mo gaming kahit nga ibaga. No, paggamitan mo ating kwarta. Kanyak lang nga din Awang pakilambon. Diawan binayaran. Tita ka man lang. Kisti sa banang Andresin. Suna lang umutang Suna pa iti makaungit. Agkas ang nga biyagin.